gwapa oh, Charlotte. Ang galing sa nanay nakaangayan eh. Nakadaan sa niglaki ron. Kasampan ng dyan talimbarok. Magipag anan ako dapat mo mata ni katawan na lang. Thank you. Ate gitamnan lagi po natin ko ante. Oh. Yes. Oh. Naka-picture po ka. At sa nahanging kuan pag nga ng video kay para. Antos gid eh. Basta taga-Bohol. Ikaw to ilang mint na ko dire. Oh, kanais guwapa ka adjo. Guwapa ka yung ice cream. Lagi? Ano nyo ha? Patungan man nagsisong. Magsisot na te. Magsisong. Lami man buning magkatawa-katawa po tanong eh. Pag mga busog na samot na nigkabanha ron. Nakakuan itong Columbus ba? Oo, sabat Columbus ko na ko kayo tong Columbus. Columbus. Kana kinsa may tagita na? Ikaw. Pabriso ta ni ron. Ate da, iki-iki sa daw na imong lubos. Keke sa mo dito to. Keke ay sa mo ha. Daghana nagbigning dire no? Kita ra may bigning. Magtukod ako hotel na. Tukod ta. Hotel di banana man kaha. Or hotel di kugon kay sa kugnan ro di. Mao gani. Anak, Dali picture ba? Dali among picturean dali. kami na pud sinilan be. Okay ra. Okay ra. Kana. Gitu. Dili ba praanan ka ng mami na tulipanan. Ani pud sinilan no. Kati kay sut-sut kay siya. Bitaw, murag bisong. Ano na mga gwapa ka sa mga Bisaya oh. Oh. Way na sa Bisaya mi bay. Kani i-viral na din ang video. Ay, chagro. Sana all. Aju. Sana all. Pinalabjog pa sa buhok. Naligo pa ka. Labjog pa mo. Naligo pa ka. Tinaan ang buhok. Walang sabit. Ay, giyagoy. Palamuot. Nindot ba silang City? Uy, kita na may tao. Mao ni City dire. Way nagano mo. Mao jud. Yun atong City dire nga way tao. Way tao way mga pranan mo. Mao ni City dire mapita. Wa pa ni kainom. Tanawa naman niya. Wa pa ni kainom. Mo ni tagnaan nin jog ba kainom na unsa na ka. Kanig. Ay, gihahak. So guys, mag-grocery may padong ni Chetil. So nagbaligja mis amo ang mga kanang botelya bitaw soft drinks, mga cans. So mahalin man na diri guys. Naay kwarta ana. So nice diha sa machine kay dili na tagsa-tagsa ni muglunod. Ibubo ra. Antun mapuno. So mao ni sadyo mi ani kanang mao pay pag-abli nila ba kay para dili daghang tao kay daghan pud magpila guys. So yeah, na 200 na kapin o di ba? So at least na atay mabalik og palit ba. Bayran magud ba na. Bayran pud ng botelya ba ug mopalit kag soft drinks na bayad 3 ang dagko ang 1.5 tapos yung ang mga gagmay tag 2 unsa
kanang uban guys, mga pinunita na sa trabahoan. Sa trabahoan. So at least makakwarta ta ba. So mauna na itong kwarta guys, naka 300 plus na. So yeah, so diha makita kung pila na ang atong nahalin sa atong pila na yung mabayad pa nila. So it's 513 guys. Na ano natin sa ating bottles at saka cans ng soft drinks. Hindi ba ang galing? Tapos yan ang resibo. Guys, kain tayong mangga guys. Kahapon, di ba lumabas kami nila Ate Grace, Ate Eva. So, bumili ako 2 mangga. Yung isa, inano ko na. Kinainan ko na kunti. So, yan. Tapos may bagoong tayo. Yan. So, lumabas kami. Bago kami nagpuntang restaurant. So, nag-grocery kami sa Asian store. Yes. Yung kuko natin guys, kumusta naman yan? Wala akong time kahapon mag-ayos. Asim. Yan. Natatanggal pa yung buto. Yung seeds niya. Pero, medyo may ano na to. Bunot. Ano, ay, iwan ko ano yan sa Tagalog. Dapat tanggalin na tong sa gitna. This one kasi mahirap na siyang kainin. Papunta na siyang ano ba yung sa Tagalog guys, nahirapan man tayo dumagalis. Padong na magguwang ba? Ug sa Bisaya pa. So padong na magguwang. So, baka upload natin mamaya yung video. May mga naka-standby pa akong yung matagal na video, pero baka unahin natin yung kahapon. Sobrang saya guys, enjoy yung mga kasama. Nakakatawa. Lagi lang kami tawa ng tawa, parang lasing. Wala pang inom yun. Delikado pag may inom na. Gusto kong bumili kahapon ng langka. Hinog ba? Na langka. So, ang mahal. 2 beses na akong bumili. Yung isang hiwa na. Hindi naman siya masyadong malaki. Pero yung price is 200. More than 200 kroner. 2 beses na akong bumili ng ganun ba. So, kahapon gusto ko na naman. Tapos pinigilan ko na. May mangga naman. Sobrang mahal. Maganda yung ano. Masarap yung bagoong maanghang. Ang dami ng mangga ngayon sa atin. Diba pag May? Yung gustong-gusto ko sa mangga yung ano ba, baby green mango pa. Yung dabong ba, dabong sa atin. Sa Bisaya, dabong. Asim. Pag tumatanda na tayo, yung ngipin natin, wala nang panlaban sa ano, maasim. Pero nung bata, grabe, daming mangga makakain.
yun lang guys, that's it for our vlog. Thank you so much guys for watching. So nag-enjoy talaga ako guys, ang sarap nilang kasama, tawa lang kami ng tawa. So yeah, pag mga ganyan yung kasama mo tanggal yung problema or makalimutan mo muna yung problema, kasi kahit walang inom, hindi lasing, grabe ang ingay ang ingay, tawa lang ng tawa. So good vibes. So thank you guys, be safe everyone, thank you for watching, bye. Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe. Nebo Family Vlog. Be safe everyone. Bye.